Amen. Okay, dagang salamat kayo, Brad Larry, sa inyong pagpatinaw mahitungod sa tema nga purgatorio. So naa giday purgatorio mga igsoon. Kay kining purgatorio mga igsoon, sumala dia sa Hosias 14:9 nga mga malabon mo sabot. Kung atong aplihan ang atong mga una-una, makatuog kita nga dunay gyud purgatorio. Kung kining purgatorio ang subject niini nga anaa dinha mao kining mga kalag ngadtong mga namatay nga dunay gihambing nga mga gagmayng bansa sa sala open niya sin. Kaysa atong giyon mga igsoon, kung walay purgatorio, delikado ang atong kaluwasan. Daghan gyud ang ma-inferno ug gyud tay raang malagit. Kay sa Roma 5:12 tanang tawo makasasala man. Unya matud pa sa tuig igsoon, pinadayag 21:27 nga walay bisan unsang hugaw o mansa nga makasakan ito sa langit. Unya, ining mga kalag nga nagantos ka sa purgatorio mga igsoon, kung atong sapton, luwas na ni sila, apan wala palang mahimpit. Kaya diha sa sulat ni San Pablo sa 1 Corinto 13:15 nga nag-discut man diha nga naipulong nga diskutan diha nakalatas sa kalayo. Dunay kalayo nga diskutan. So kung sapton nato mga igsoon, kung kining kalayo kini dito sa impierno, ang pangutana, maluwas ba ang mga kalag nga dito sa kalayo sa impierno? So dili, nga naman, kaya ang impierno mga igsoon, silot nga walay katapusan. Muna ang mga kalag na nag-antos dito sa impierno, wala na'y kaluwasan, dili na sila makalatas. Pero ang ingon niya sa sulat ni San Pablo, 1 Corinto 3:13-15, nakalatas sa kalayo. So kung langit po ni mga igsoon, di po ni langit, nga naman, ang langit di man kalayo. Kahayag man, kalinaw, ito dalay. Usa, ugi ni langit, ugi ni impierno, unsa man di ay masabot nato mga igsoon, nga mao kining kalayo nga anaa dito sa purgatorio. O kining kalayo nga anaa dito sa purgatorio, makaputli. Naa ba ni sa Biblia? Naa. Asa man kini mabasa? Sulat ni San Marcos, Kapitulo 9:49. Nga nag-ingon niya, ang tanang tao, putlion pinaagis kalayo. Tanawara, ang tanang tao di ay putlion pinaagis kalayo. So naa na po'y kalayo nga diskutan. So kung ining kalayo nga diskutan din impierno ni, pangutana, maluwas pa ang mga kalag nga naagantos dito sa impierno? Dili. Ay, ang kalayo nga sa impierno, dili siya makaputli. Apan ang diskutan ni San Marcos 9:49, ang tanang tao, putlion pinaagis kalayo. Hindi mo po ni langit, kaya ang langit di man kalayo. Masabot na to mga igsoon, nga mao kining ipasabot sa simbahan, nga pulo nga purgatorio. Diyan ang mga kalag nga nay, dunay gambin nga gagmay mansa sa sala, pagkalinisan o pagahidluan. Unya kung gusto gid ang atong mga igsoon og litra por litra, so magpalit o kanang Spanish version nga Bible nga Latin na Vulgata 1:3:19, babasa diha litra por litra nga pulo nga purgatorio. Pero ang atong gigamit karon Bisaya man og English. So kining English prison, sa Bisaya bilangguan. Tungod kay ang naa dinhi, ang subject ni mo kini mga kalag nga nag-antos dito sa purgatorio. Diyon doon na sila gambin nga gagmay man sa sila, aron sila pagalinisan, ay sila musaka dito sa langit. So tinaw kayo nga biblical giday ang panudlo sa simbahan kay tungod sa purgatorio mga igsoon. So dagang salamat kayo Brother Larry Hilario sa imong pagpatinaw. So karon mga igsoon, musulod ka sa atong topic nga larawan. So ako may nataasan ining larawan mga igsoon, tungod nga nang nagasig ko niini, tungod kay diya sa social media, dunay atong igsoon nga usa kini ka pastor nga nag-ingon siya, nag-post siya sa iyang vlog, kusog kayo mo atake sa simbahan nga Katoliko. Nga ang rason kuno nga nung dunay katalagman, linog baha tungod kuno sa mga membros Katoliko nga nagprosesyon og mga rebulto. Rebulto ni Mama Mary, Diyos-Diyosan kuno na. Maunay atong ipatinaw karon hapuna mga igsoon, aron nga sila matinawan og dining live na niya sa Facebook, mapakita niya to pastor nga nag-upload nga ang hinungdan kuno sa linog baha katalagman ang simbahan mga membros Katoliko nga nagprosesyon og rebulto. Kay ni atong October 1 ngadto sa 31 nagsaulog man kita og Black Rosary. So muna mga igsoon nga ato ning ipatinaw aron nga sila
Buundang na silang pagpangatake. Ug alang usab sa itong mga igsoon nga mga Katoliko, masabta nila. Unsa daay ni mga larawan nga gidisplay diya sa simbahan. Diyos-Diyosan ba kini? Larawan ba kini sa mga balaan? O larawan kini sa mga Diyos-Diyosan? So, kini nga tema mga igsoon, balik-balik. Apan sa alang sa mga batan-ong Katoliko karon nasama kanako kaniadto ang daghang nailag sa laing sikta nga Diyos-Diyos daw ang larawan sa mga balaan nga makita nato diya sulod sa simbahan nga Katoliko. Busa balik-balik usab nato kini ipasabot sa atong mga igsoong supakiro o mga gapamuak sa mga balaang ribulto, mga igsoon atong naas laing mga protestante nga ipamuak ang mga balaang ribulto. Balaang ribulto ni Mao Mary o atong mga ubang mga santos nagrepresenta ya sulod sa simbahan. So alang sa dili paglangan mga igsoon mao kini ang ilang mga atake o mga pagsumpak nga kinahanglan natong tubagon aron atong masayran ang kamatuoran. Daw nato pa nila mga igsoon ang tanan daw nga mga larawan nga atong makita diha sa simbahan gidili daw sa Dios sa paghimo o pagyugpo at tubagan nila kay ang Dios muso o abubuhan. Sumala daw diha sa Exodo Kapitulo 20 verse ngadto sa 5. So example mga igsoon murag kita daw kung aduna kita'y uyab unya adunay kakuyog nga lain pation kita kasilos. Unsa ba ka ang Dios nga maoy nagbuhat kanato? Mao ni ilang huyang nga katarungan mga igsoon. Ug bisan gani ang larawan sa lalaki o babae didili sa Ginoo sa pagbuhat niini og larawan. Nga ato daw mabasa diya sa Deuteronomio Kapitulo 4 16 ngadto sa 17. Kay gisaway sa Dios ang ilang pagluhod o pagsimba sa mga Diyos sa ilang mga larawan. Tumala sa sulat ni Propeta Isaiah Kapitulo 44 versikulo 17. Kaya sa Salmo 96:5 ang mga Diyos sa ubang mga nasod, mga Diyos lamang. Apan ang Ginoo mo nagbuhat sa kalangitan. Busa matot pa nila mga igsoon, mahimo daw kitang mga buhang-buhang sama sa mga larawan nga walay kunakuli. Adunay mata, apan mata. Adunay dalunggan, apan bungol. May kamot, apan dili makalihok. Nga ato na mabasa diya sa Salmo 115 verse 4 sa 10. Huwag daw ikasilatan daw sa Diyos mga igsoon ang nagbuhat sa og larawan. Tumala sa Deuteronomio Kapitulo 16 versikulo 22. Kaya sa buhat Kapitulo 17 versikulo 29 na daw ang pagka-Diyos dili kabuhatag larawan nga hinuhimo sa usa lamang katawo. Busa batot pa nila mga igsoon ang nagsimba daw og mga larawan mga igsoon iitsaraw sa linaw sa kalayo o asopre. Sumala sa Pinadiyag Kapitulo 21 versikulo 8. So kini gipamatud-an matud sa atong mga igsoon nga mga protestante sa simbahan nga Katoliko. Dumana ilang atake. So ato ning tubagon. So sa ilang mga pagsupak mga igsoon, mo ni atong tubag. Importante kayo na maminaw kita niini aron atong masayran ug atong masabtan. Una, ato sang ipasabot sa mga pinangga natong igsoon pastor nga di makasabot. Sumala diya sa Isaiah 56:11. Kung unsa di ay kining Diyos. So unsa kining Diyos daw? Tubag. Ang Diyos mga igsoon, mao kining mga butang nga nagrepresenta nga dili tinuod o piki nga ato mabasa diya sa 1 Corinto Kapitulo 8 versikulo 4. Kaya kining mabasa nato sumala diya sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 3 ngadto 5. Nagididaan kita sa Diyos sa pagsimba, pagbuhat sa mga larawan, pagyugpok sa bisan unsang Diyos. Wala kita nagasumpat niya mga igsoon. Kaya ang Diyos lagi mga igsoon, mao kining mga butang nga nagrepresenta nga dili tinuod. So wala nato kining gisumpat. Sakto ang nakasulat kini. Apan ang ilang yung pagsabot mga igsoon mauna sayo. Apan ato usab timan-an mga igsoon nga dili ka ng larawan gibawal sa Diyos o gidili sa Diyos. Kaya dunay mga larawan nga gibawal sa Diyos o dunay sa mga larawan nga gitugot sa Diyos. So sa ato pa mga igsoon, dunay di ay duha ka klase sa larawan. Dunay di ay duha ka klase sa larawan. Ang gitugot nga larawan o wala gitugot nga larawan. Unsa ka to? Ang gitugot nga larawan o wala gitugot nga larawan. Ang ipapot na larawan mga igsoon, mao kining larawan sa mga balaan.
O ang wala itupot na larawan mga iso, walang ining larawan sa mga tili balaan. Hello? Kaya mula sa Levitico, Kapitulo 10, versikulo 10, nag-ispat man din sa pag-ilan nato sa kalainan, sa balaan o sa tili balaan. So dapat ay makapaluta o determine mga iso sa pag-ila sa balaan o tili balaan ng mga larawan. So karon, unsa man kining mga larawan nga dili balaan nga matawag nato Diyos-Diyosan. So kapag mao kining larawan ni Astarte, ang Diyos sa mga taga-Sidon, o kang Molok, ang malaway Diyos sa mga Amonihanon, o kang Kamos, ang Diyos sa mga Moabiyanon. So mao kini ang example sa mga igsoon sa mga larawan nga dili mga balaan nga ibawal sa Diyos. So asa man kini nato mabasa mga igsoon? Mabasa nato kini nga ya sa 1 Hari Kapitulo 11 versikulo 33. O dili lang kana mga igsoon, napay daghan ang larawan o ni Bangko usab ni Ben o ni Nito usab kini sa larawan nga dili mga balaan o Diyos-Diyosan. Doon bakat nga batala. Kung sumala ka sa sulat ni Propeta Isaiah Kapitulo 46 o nagto sa 6. Kung panagang pagayod nato mga igsoon, ining mga larawan nga dili mga balaan nga gikasilakan sa Dios. Sumala diya sa Isaiah Kapitulo 45 versikulo 16. Ang mga larawan o ibangko na sipat bilog, legal, asima, libras, tartak, agromilik, anamilik. Sumala sa 2 Hari Kapitulo 17 versikulo 30 nga 34. O kang sakot, o kang kaiwan. Sumala usab sa Amos Kapitulo 5 versikulo 26. O kang Amon, ang Diyos sa Tibes. Sumala sa Jeremias Kapitulo 46 versikulo 25. Kang Baal o Astarte sa Dag Kini mga na-mention nga pangalan mga igsoon o kini ang ikasilagan sa Diyos sa pagtuhat kini o larawan. Kaya kini sila, dili kini sila mga balaan. Ano naman, mga nagpaila kini sila nga Diyos sa ila pang kapanahunan. So kung inyo kining makita sulod sa simbahan mga igsoon, na makita ninyo diya sulod sa simbahan ng Katoliko, kining mga na-mention nga mga pangalan, nga mga larawan sa dili balaan, mao kini tinuod nga mga Diyos-Diyosan o mga false god. So dili tinuod o piki nga Diyos. So mo na example mga igsoon sa balaan, sa larawan nga dili mga balaan o makonsidera nato nga mga Diyos-Diyosan nga gikasilakan sa Diyos. So ang inabot ka mga igsoon sa larawan nga gitukot sa Diyos o wala gibawal sa Diyos o mga larawan sa mga balaan. Sumala ya sa Exodo Kapitulo 25 versikulo 17 nga sa 22 at karasaka sa uno nga ang Ginoo mismo nagsubok ang Moses nga sultihan ang mga Israelita sa paghimog halad alang sa Diyos. Sa 3, mao kini ang mga halad nga pagadawaton, bulawat, gata o bronze, 4, ilan na nga ason, kapul o pula, pino na lino, panakton nga ilino gikan sa balhibo sa kandil. 5, palit sa laki nga karnero, kandil, kahoy na akasya. O sa 6, lana alang sa suka, pahumot nga insenso. Sa 7, alahas nga kornalya o kuban pang mga alahas nga idayan-dayan sa ipot sa panulog parit o diha sa tabon sa iyang bukhan. O sa 8, pahimawa sila alang kanako o usa ka balaang tulta aron magpuyo ako ipon kanila. Tunaa day pahimawa o usa ka balaang tulta aron magpuyo ako ipon kanila. So kinsa man nagsulti ini ang atong Diyos. Ang bakta sa 17 Exodo Kapitulo 25 versikulo 17. Kasi Moises isumpo sa Diyos paghimog kabon sa sugdanan, ginamit ang lunsay bulawan 114 ka sentimetros ang itas o niini o 68 ka sentimetros ang gigapon sa 18. Sa isig katuloy sa kabon sa sugdanan, paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan o 72. Ang Diyos ngayon magkikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sugdanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. So dinhi pala nga teksto mga igsoon ato nang mapamatudan nga ang Diyos ay nagtubok ngadto kang Moses
sa pagsuhat og larawan sa kirubin nga balaan.